Maayong adlaw mga ka-people. Nakasinati na ba mo kanang gadula mo sa inyong iro or iring kalit mo nga napakan o nakaurasan? O di ka kanang galakaw ka sa dalan, napaakan ka og mga laaw nga mga mananap. Ayaw kumpiyansa. Karon moadto ta sa Rabies Buster Animal Bite Center Oroquieta City Branch. Aron may bal-an nato ang sakto nga buhaton batok sa rabies og tetanus. Aniya na ta sa Animal Bite Center. Importante kay ni nga lugar para sa atong seguridad. Kung mapaakan, makamrasan, o matilapan ang inyong samad sa bisan unsang mananap, ayaw na og hulat ug ugma. Nganuman kay ang rabies 100% fatal ug makamatay kung magsugod na ang simptomas. Pero 100% preventable pod basta matambalan dayon. Kauban na to karon si Ma'am Camille Anino. So niya lang po yung mga pipila nga mga pangutana, ma'am. So, unsay pasabot sa Rabies Buster? Unsay buhaton sa Rabies Buster, ma'am? Kami diri sa Rabies Buster Animal Bite Center, nagbakuna mi diri since 2019, pero ang amo ang branch diri sa Oroquieta nag-open mi since November. So ang amo ang goal diri is maprotektahan ang mga tao against rabies na virus. So mo-offer mi diri og anti-rabies na bakuna. So kanais no, at least na nagyud diri sa Oroquieta City. So ma'am, unsa ang tetanus or unsay buhaton aron mahimog luwas sa tetanus? So if natay mga open wounds, mas maayo gid nga makapabakuna ta og anti-tetanus kay para maprotektahan ta ana. So ang tetanus man gud makita nato na sa soil and kanang mga abog, mga ingana nga kuan. So covered po na siya og mga open wounds na mo diri gikan og mga regardless og napaakan ka og kanang mga iro og iring, apil gid namon ang tetanus og pahatag since open wound man gud na. And ang ato ang mga hayop, mga cats and dogs kay maglakaw-lakaw man na sila bisag asa, so manang apil gid na siya sa among ipahatag usually sa mga kuan. And kana manggong anti-tetanus is dako man na siya coverage, so if ever og nakapabakuna na ka before, ang amo alang ana is mga may verification para if gaan pa baka boost another booster or dili. So except that, ma'am, sa Rabies Buster and then sa tetanus, unsa pa may gina-offer ninyo nga service here in Animal Bite? So diri sa Rabies Buster Animal Bite Center, ang amo yung gi-offer diri is anti-rabies na vaccination and muhatag pud mi og equine rabies immunoglobulin. Kanang equine rabies immunoglobulin or ERIG, kuan na siya, bakuna nga ihatag na mo directly sa samad kanang for immediate protection. Labaw na sa mga tao nga wala pay antibody sukan o anti-rabies kay para man na siya ma-fight gid ang possible nga rabies na present sa lawas sa animals nga pwede nila mapasa sa tao. O kana pong anti-tetanus and tetanus immunoglobulin. Grabe! Delikado man dahil ni nga mga virus o bakterya. Kay kinabuhi na gyud ang gihisgutan. Ang Animal Bite Center, andam mutabang kaninyo. Ang ilang mga staff buutan, guwapa og hanas kaayo. Ka-people, ayaw paabuta nga naanay simptomas, una ta mulihok sa paak sa iro og iring. Ayaw og kumpiyansa, pagpabakuna na. Be a Rabies Buster. Ayaw kalimot sa pag-share ani nga video mga ka-people para makabalo pod ang atong mga kabanay. Ako si Janjan Lim, nagpahinomdom kaninyo. Ang atong kinabuhi ayaw isugal sa Rabies Buster Animal Bite Center Tadagan. Ayo ka-people!